Muna siyang pugon guys. Dahon sa kapayas. Wala yung duga. So herbal sa takaron guys. Ano na siya. Ano yung proseso. Pagdaron na to. Pugon. Para makakuha taging ani. So ato nang ipainom sa iya guys. Herbal sa takaron kay. Effective din siya. Dahon sa kapayas. Marisan na to og tubig kay. Pait man daw kuno ni. So dako jud kay ni siya katabang guys. Kay nayayay ang bibi na atong paimnon ani. Kinisa, oy, kinisa. Uy, kay kaga. Wala po na. Uy, ano ba? Yarok dit sa rin tubig dayon. Ayun na ipa ligam-gam sa baba para di makabati og pait. Diretso. Tubig ka sa Florence ay. Bala. Diretso. Wala nagbata sa una. Nayayay ang bibi na. Ikaw, ino. Sige, tubig dayon. Hala. Mahulot. Dali ba? Ano dito ba? Ano ba? Yarok din tubig dayon. Kapreng kuya. Dali ba kay udto na. Awan na ko na. Ana, Ah, kaduan na ka. Mana. Si Florence kay diretso. Ikaw. Ano? Ikaw sa una. Ikaw. Sige. Sige na dayon. Yan, dito na. Ano ba? Dali ba kay udto na. Ano kayo? Ano na ba? Ano na ba? Wala, dukan si Papa. Pait kay na kayo. Iya, ana ba? Dili sa tulon ba? Ayo, ipamro sa ba. Dili magam-gam ang kapait. Ito mo ginawa. Taon. Ano? Wala na kayo. Magkala kayo. Ang guys, yung alay. Udto na, nakuha. 3, Di, ikaw na kayo. Ay, ibutang ng sentral. Oy! 5. Bangon yun na. Hala. Unya na. Unsa mo lang namoy? Si Jundri ay Ako na ito, ay. Ako na ayaw ito. ko na pinata. Naparuhon ka karon. Unya na ba? Sige mo kay mo ulian kayo binata mo lang. Di, kanimot. Bisa na kay init pa. Ako gali inom dito na ako. Dito mo giinom si Florence way. Arte-arte. Unya na ba? Kapil kamay. Ulian gani si Florence pagkadiad to. Tawa, Kapag tawa. gamay. Tawa siya. Tawa sa. Nabisog kayo nag-anak ako. Piit kayo. Hala. Sige. Unya na ba? Unya na ba? Sumagang yun ako. Lakaw mo dito kaya ako na imnon. Pati ba yung dukduk na imong anak? Nga naon na. Hala, ya tilawi. Ngayon. Tara diretso wala na ka makabati og. Kuan diretso lang inom. Ay, tilawi. Ano ba dit? Jundri ay pagdali ba? Sige pa. Ay, tingalon na lang nato ni Day. Ala, itong tingalon dong. Ibutang ng kamera kaya itong tingalon. Ay, kaya. Ay, ba? Dili dong. Ay, ba? Tingalon ni. Yan na ba? Tingalon na lang nato ni. Sige pa. Ali! Gamay naman. Yan naman ito kagami ako apod. Yan ay. Sige na, nakita ko nagkatabang lang. Mga bakterya na, makawala dayon. Aktibo kayo na. No. Hala, si Jundri, murag bata. Murag. Ako galing ba imnon intag tubig para madritsog tulon. Pwede tubig mo. Pay kina.